Boss, nangita mo kalaban sa basketball? Dadi kay nailahan nga mga kalaban sa basketball. Ataya pre, sa balite manangagi. Uy, mga dayo. Ay sa pre. Ay. Di ba mo naman ang sikihor? O na ning secure pre, dire tagikan to niagi. Natay. Makita ka tagkalabag basketball diri ron? Sayang ka itong pormo, kita makita kalaban diri ah. Tingnan nato ning sa klase sila manula dire pre. Mo gay nangita tanaw na ba tay makitaan diri. Pero time sa Mr. Lim sobra na po na imong attire nimo. Sabi kay ngano ani mang porma sa piloto. Pre, ngano ani porma sa NBA. NBA. Sa Mindanao Basketball Association. Dapat ipagkuan na to nga taga Mindanao ta. Ito kailangan po ka mag-headset. Oh, para cool ba? Wala no itugtog. Wireless na. Oh, wireless. Tara mangita taw nahan guro. Sa maning bataan ni nga. Boss, nangita mo kalaban sa basketball? Dadi kay nailahan nga mga kalaban sa basketball. Naa. Para makakaya sa mo ang tirada. Oh, Glado ra ba mi nga mga hawd mo basket? naay gusto mo sukol sa inyo ah. Uy! Kamay pre murag ma-challenge ta dire. Taga Sikihor ana. Asa man sila? Tuwara oh. Ataya pre. Sa balite manangagi. Kaning musukol ta ani pre murag nakulbaan man ko ani. Sa man ka, dapat sila makulbaan sa tuwa kay dayo man ta diri ah. Nya musukol de ka. Ay nimo sigali suklan nato na. Unya asa man ta manula? Naimanggahan to sa unahan, atuan ninyo. Manggahan? Nganong manggahan man? Asang bata diri ah? Tinagali ko nawa dire. Basig nagunaw na nagdagan. Duda jud ko ani pre ba? Sige atong atuan. Atong suklan. Sa pa, di pa mulong mo. Tara. Basig mo. Mao manggahan. Pre, Ready niyo yung mga kalaban oh? Ito mga nanggawa sa baliting nga atong kalaban. Ato yun yung suklan. tara ipakita na to kung unsa ta sa Mindanao, unsa ta karubo didto. Mao na siguro niya atong kalaban no. Na, gaya siguro na sila. Kagidalaan tagmalita. Kaya ra na. Kamo mo kalaban? Oh, kami. Mura magmangaway masa. Nangimasa po di ka pre. Wala, mas maayom nang nakaunata. Ay na sigstorya, di na siguro ta mag-jersey kay mura di pa ni kabalo magdulag basketball atong kalaban, mura bago pa nang katon ba. Gani dili angay pa siklaban. Sige magsuot sa mig sapatos ha. Patos reme. Weird, kayo bay. Pwede na mo? Di na pre. Larga. O yan, saman, game na? Game na. Game na? Sige. Siguro warm up sa amin. Sige, pwede. Sige. Kamo, tanong ra mo dira. Okay rami. Tanaw rame. Ay pwede pa sa siguro mo. Para mo sa tapat eh. Pre, pakitaig shooting, no look shot. Shot wala. Wow, grabe oh. Shot wala. Unang pasiklab pa to ha. Sige, dola na ta. Pagtagada po. Sige, ale, play. Shot na to. Si Marjo. Asa nag-usaman mo dira? Ganan. Ayaw mo pag-arang. Davao versus Sikihor. Batak na ba ni Mandula ni? Amang bula. Basta. Wala to eh. Dapin. Pre, lopos ka. Pre. Oy! Nice one. Sige lang. Sige, position. Position. Kaya ra na. Dali, ram lagay pildihon dahil. Binakog kung saka. Mo gani no. Binakog kuyaw kalabanon. Gani no. Tanga mo pud sila side ay. Pasensya lang. Okay, bantay. Bisa lang. Atay. Kumpiyansa ra mong kayo mo. Okay, bantay lang. Mura mapipagpa-hold ni mo. Gitar dayon. Mga shooter yung tingali ni. Pre. Ay, ikaw mo gawas? Ako. Sige. Pre, Ako na lang tiwasa na be. wala pa gipa-plaster. Nawa, kumpiyansa ra mo sa taga Sikihor. Sige lang, bawi na lang ta sunod. May gali, wala pa'y sugal. Balik rami. Balik rami sunod.
Oh, sige, sige. sige. Happy Balik mo. ka, balik. Oh, nice game, nice game. Pag-practice mong tarong. Para mo daog mo.